Hello! Good morning! Live na Santa Partner. Amen. Yes. Salamat sa Diyos. Niya na Santa sa ato ang nandan na tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Humusta ang tanan? Hallelujah! Live na Santa mga kaanakan sa Diyos. Mga kaigsunan, kaigalan, kasilinganan, mga kaparyentihan nga tanan. Asa mong dapit ta karong gipaymutang sa Dios maayong buntag ini sa atong naimutangan sa tibuok Amerika. Og dalaygo ng Dios sa tanan nato mga OFWs, residents ug immigrants. Og diya sa atong ingnuntan sa tibuok Asia maayong gabi. Hallelujah. Maayong pagpangatulog. Pukaw na sad mo mga adlaway nandaman sa inyo ang mga panginhanglan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Ug amen. Ug amen. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Ang among mga pag-ampo nga nakamong tanan sa maayong kahimtang. Himsog ang inyong mga panglawas ug himsog usab ang inyong mga espiritu. Uban na usab kanamo diri. Dalaygon ang Dios walay katapusan nga magapamuhat ug magpataliwala nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Praise God. Hallelujah. Og sa tibuok Europa, mubati kita kanila maayong hapon karon. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Sa tibuok Middle East, maayo sa nga hapon. Labi na sa nasod nga pinili sa Dios. Ang nasod ngayong gihigugma sa tanang mga kanasuran sa tibuok kalibutan ang Israel. Hallelujah. Amen. Yes, Lord Jesus. Salamat sa Dios busa. Nini, magpadayon na usab kita sa ato ang naandan nga buluhaton. Ug ganining adlaw sa dili pa kami madto sa unahan ang akong mga paghangyo kaninyong tanan sa inyo ang pag-share nining atong live Facebook. Hallelujah. Kaya diya sa inyong pag-share, inyo kinang ikapaambit sa inyong mga kaigsunan, sa inyong mga kahigalaan, sa inyong mga silingan, sa tanan nga naa sa inyong kasing-kasing. O nga makapamunga kitang tanan, o bunga nga mulungtad. Amen. Amen. Kay mao kini ang kabubuton sa Dios sa matag usa kanato, ang magpaambit sa maayong balita sa nagkalain-lain dapit sa tibuok kalibutan. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa niini, sa di pasag kita mo ato sa unahan, andam na ba usab ang inyong mga Biblia, ang inyong mga bulpin, lapis, journal, sa panahon nga dili kita makaabli dahin sa atong mga Biblia, pwede rin sa ninyong isulat ang inyong mga bersikulo nga atong pagambitan, o niana, sa panahon sa inyong pagpamalandong, inyo sa mga ablihan o inyo sa matunan pagbalik aron sa inyong pagkaton makabaton pug kamo pinasahi nga revelasyon gikan sa Dios. Amen. Amen. Ay kining atong pagkinabuhi inubanan sa presensya sa Dios bisan asa kita paingon ang Dios nga mag-uban kanato siya sad ang magpamuhat sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Amen. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Amen. Usa, mag-ampo na kita, dado nato sa pag-ampo, kini nga itong mga pag-ambitan, nga mga pulong. Din mao kini ang pagkaon nga dili madunuton, nga makahatag kini ka natong kaayuhan sa atong lawas kalag espiritu, o sa tanang aspeto sa atong kinabuhi sa diyang ato kining ikinabuhi. Amen. So mag-ampo kita, amahan nga nakaka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Hesus. Nagapasalamat kami kanimo, O Dios, sa panahon nga imong giandam kanamo. Samtang nag-ampo kami, O Dios, nining imong mga pulong, among pag-ambitan, uban sa imong mga katawhan, imong mga kanakan, imong mga pinilig, dinihugan, sa tanan imong maharianong mga kaparian. Ino Dios, ablihan mo ang among mga salabutan, ang among espirituhanong panabot, nga po pang masabtan pagdugang ang imong mga pulong. Ug niini amo kini ikinabuhi sa matag adlaw nga diin makahatag kini kaayuhan sa tanang aspeto sa among kinabuhi sumala sa imong mga saad. Ug diha Ginoo sa imong mga pulong nga diin mo kanang itisok sa among mga kasing-kasing ug sa among mga hunahuna nga dili kami mahikalimot niini hinunoa
Magamit namo kini alang sa imong kahimayaan ug kadungganan. Yes, Nga ikaw ang maitaas ug kami maipabus, ikaw ang maipadayag ug dili kami sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the Lord. Shout out ta partner sa ato ang unang listener nga atong nakita sa screen, si Abu. Daghang kayong salamat sa imong pagpamati. Igsoon ang Dios mga panalangin kanimo og sa tibok nimong panimalay. Sa tanan nga nagpahipi sa screen, itang tanan panalanginan sa Dios. Amen. Ug ang atong mga tagsa-tagsa ka panimalay ato kanang tuhuan. Tungod kay dili aksidente nga naa nilabay nining atong Facebook live o nga dili usikan ang panahon tungod kay kining panahon na hamili kini ingon nga giandam sa Dios alang kanimo ug sa tanan nga nagpamati nining maong mensahe. Amen. Kayang maayong balita nga imong gipasulod sa imong panimalay nining adlaw maghatag kanimo sa imong mga gipangandoy o gitinguha sa imong kasing-kasing sumala sa kabubuton sa Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Thank you, Lord. Uli ning adlaw atong hisgutan ang atong tema. Hallelujah. Praise the Lord. Ang inisyatiba sa Dios. Hallelujah. Kitang tanan nga tao ning kalibutan na adunay ingnon ta ang Dios adunay maayo nga katuyuan sa atong kinabuhi. Amen. Yes. Ang iyang inisyatiba sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, ingnon ta, nagdepende ka na sa atong ingnon, sa gusto sa Dios. Sama sa kinabuhi ni Abraham. Amen. Sa kinabuhi ni Abraham, gipadayag niya kung unsa ang iyang inisyatiba. Natong panahon nga diha siya sa iyang ingnon ta nasod nga natawan. Apan, tungod kay ang gusto sa Dios nga doon na siya relasyon ngadto ni Abraham, maong gitawag si Abraham, o gipalakaw siya ngadto sa nasod nga diin, wala niya ingnon ta, masayri, wala niya ingnon, dili familiar niya, no? O iya siyang gidala dito tungod kay ang Dios doon ay katuyuan sa iyang kinabuhi. Amen. Ug ang iyang katuyuan nga mahimo siyang amahan sa tanang kanasuran. Yes, Lord. Yes. Niadtong tungora si Abraham oy kalibutan ni ana. Yes, Lord. Kay si Abraham usara ka lumupyo ingnon ta ordinaryo nga lumupyo sa iyang nasod nga natawhan. Apan tungod kay ang Dios do na may plano mao kato nga iya siyang gipadaygan sa iyahang inisyatiba. Amen? Amen. Ug nining kabuntagon, mahimong sa imong kinabuhi. Wala ka nagpamati tungod sa imong kagwalingon nga gusto. Kundi ang Dios nga naa sa imong kinabuhi, siya mo'y adunay katuyuan sa imong kinabuhi. Amen. Anaa siya inisyatiba nga giandam kanimo, samtang imong kasing-kasing, anaa sa imong pagtuo. Amen. Naa kaniya ug ang imong pagtuo sa imong ingnon ta madungog. Amen. Kay sama ni Abraham sa pagkadungog niya sa tingog sa Dios, nagtuo siya. Ug milakaw siya nga walay pagpakundahay tungod kay nagtuo siya nga ang Dios may magauban kaniya. Yes, Lord. Mausab kanimo karon. Usahay kita sa atong kinabuhi, datay mga plano. Pero ang atong plano dili matuman kung wala ang Dios nga magplano uban kanato. Amen. So mausab ka na nga diin ato kining hisgutan ning adlaw. Ang inisyatiba sa Dios nagdemonstrate sa tibok kasulatan. Una, sa tanan ang iyang pagkagamahanan, ang iyang pagkasovereign nga Ginoo, no? O kining iyang pagkasovereign nga Ginoo para kini sa tanang tao ni ining yuta nga iyang gimugna. Amen. Yes, Lord. Ug ato kining makita nga kining iyang gimugna yubanan usab kini sa dako kaayo nga grasya niya sa kaluwasan.
Kaluwasan pinaagi sa iyang bugtong anak nga maong atong Ginoong Hesukristo. So ato makita sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 1 nga nag-ingon siya sa sinugdanan ang Dios nagmugna sa langit ug sa yuta. Amen. So sa sinugdanan siya ang nagmugna sa langit ug sa yuta. So dili ang tao ang nagmugna niini. Amen. Yes, Busa tungod kay ang Dios man ang nagmugna nining langit ug ang yuta. Ug ang tanan niyang kabuhatan doon na pod siya gimugna nga pinasahi. Amen. Pinasahi kini nga diya sa imong kinabuhi nga siya ang imuha gayong inon hatagan ug pagtagad sama ni Abraham. Si Abraham nga gitawag sa Dios aron siya mahimong amahan sa tanang kanasuran. Mausab ang nagahatag kanimo nining adlaw. Amen. Diya sa imong pagtuo. Sama nga si Jesus gipadala dinhi sa kalibutan aron sumala sa iyang mga pulong sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga ang Dios naigugma sa tibuok kalibutan. Amen. Ug kay naigugma man siya sa tibuok kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga maong atong Ginoong Hesus. O nga ang mutuo kaniya, dili malaglag. Yes, Lord. Sa maong paagi, ang iyang pagpadala sa iyang bugtong anak nga mao tong Ginoong Hesus, dili ingon gipadala aron kini hatagan ingnon ta o tuison sa mga tao nining kalibutana, kundi pamatud-an ang iyang gipamulong. Sama sa kinabuhi ni Abraham, sa diyang gipadayag kaniya sa Dios nga palakton siya o padtuon siya sa lugar nga diin iyang ipakita kaniya. Gibuhat kadto sa Dios tungod kay gibuhat ang gimugna sa Dios, gimbutan sa Dios nga mahimo siyang amahan sa tanang kanasuran. Amen. Ug diri iya sang gimbutan ang pagpadala sa iyang bugtong anak nga mao tong Ginoong Hesus. Aron ang tanan nga matuo kaniya dili malaglag, kundi ang makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Praise God. Kay ang iyamang initiative sa iyang imong kinabuhi, nining kabuntagon, usahay ang iyang pagtawag sa matag usa ka nato. Dili tungod sa nagkalain-lain nato nga purpose, kundi tungod sa iyang purpose, no? Tungod sa maong gitawag niya ang matag usa ka nato para sa iyang purpose, dili sa atong katuyuan. Mao kanay labing tinuod. Apan niining ang pagtawag sa matag usa ka nato, ang kaluwasan nga iya sang giandam alang sa matag usa ka nato, wala ka na magikan sa tao, kundi nagikan kaniya nga nagtawag ni Abraham aron kapadayag usab kanimo ang iyang grasya, Amen. ang iyang gugma ug ang iyang gahom nga may ultimatum nga tinubdan sa kaluwasan sa tibuok kalibutan ug kanimo nga diin buot niyang ipaambit ang iyang kabubuton sa imong kinabuhi. Kanimo nining kabuntagon nga nagpamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan natong mga kahigalaan, kaparyentihan, kaigsuunan, kaanakan, kaumagaran, kapuan, mga ginikanan, sa tanan natong mga minahal nga mga tigpaminawan. Ang Dios nga nag-initiate sa kinabuhi ni Abraham, ug mausab kini ang nagmugna ug nagpadala sa iyang bugtong anak nga mao tong Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Buot siya nga aduna kay relasyon ngadto kaniya. Ang maong relasyon nga iyang buot ipadayag kanimo nga diya sa imong kinabuhi, imo siyang ilhon nga imong Ginoo. Amen. Imo siyang ilhon nga siya mong imo ang Ginoo. Sumala sa iyang mga pulong. Nga kung mo ilaka nga si Jesus imong Ginoo,
nan maluwas ka. Amen. Praise Diya God. sa imong pagsangpit kaniya. Amen. Kung ang Dios nagsaad kang Abraham, nga diya sa libro sa Henesis Kapitulo 12, atong mabasa ka na sa libro sa Henesis Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 3. Pwede na ninyong basahon sa inyong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ang saad sa Dios ngadto ni Abraham nga himuon siya nga dakong nasod. Dakong nasod ug nga iya siyang panalanginan ug ang tanang mga tao ning kalibutan mapanalanginan pinaagi kaniya. Amen. So naapil na kadiha. Amen. Hi, Daydi si maayong gabi diya sa imong naimutangan. Kumusta ka na asa kandapita o may hapon na ka sa Middle East. Ayong hapon nimo diha, Day. Abu Dhabi. Salamat sa imong pagpamati ug ang Dios magapanalangin kanimo ug sa imong tibuok panimalay. Amen. Praise God. So kay si Jesus man, padayon kita sa atong tema. Hallelujah. Kay si Jesus man, ang imong ilhon sa ato pa, siya mo'y gipadala sa amahan dinis kalibutan. Para inigdawat ni mo niya o muila ka kaniya, maluwas ka. Diba? Amen. Amen. Sama ni Abraham, ang iyang initiative sa kinabuhi ni Abraham, nga iya siyang giatagan sa saad. Yes, Lord. Ang saad niya nga nagaingon siya, I will make you into a great nation, and I will bless you, and all people on the earth will be blessed through you. Amen. Yes, Sa ato Lord. pa naapil na kita diha, ikaw gako, kitang tanan, naapil na kita nga panalanginan sa Dios. Amen. Praise God. Ang panalangin sa Dios, ana-ana ka nato. Apan usahay nganong mawala sa atong panumduman. Sa panahon sa atong nagkalain-lain nga sitwasyon, nagtuo kita, nawa kita panalangini sa Dios, dili ba? Yes, Lord. Usay klaro kaayo, ngang tao sa pagka nagkalisod-lisod na, ang ilahang tutukan ang ilang isig katao. Sa matag usa kanato nining kabuntagon, kaadtuhon, kagabion, kahaponon, sa inyong mga naimutangan, ato gayong tutukan nga si Kristo, nga gian ni anis kalibutan, aron diya kaniya ikapadayag ang kagamahanan sa Dios, binaagi sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato, nga diya kaniya ang tanan natong mga pagkulang, siya mo'y nagpasaan. Niya nang ato mga pagkulang, nakadawat usab kita, o ganti sa Dios sa atong pag-ila nga siyang atong Ginoo. Amen. Sa atong pag-ila nga siya mo'y gamahanan nga Dios. Yes. Ang bugtong matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Diya kaniya ang panalangin nga iyang gisaan ngadto sa kang Abraham, iya usab kanang gipadahili diri kanato. So ato kanang i-claim adlaw-adlaw. Kay usahay nagtuo kita nga ang panalangin wa diri kanato. Apan kanang mga panalangina, kung mao ka na ray imong tutukan, sa ato pa nakapokus ka sa usa ka butang. Ang ultimatum nga tuyo sa Dios nining kinabuhia, ang makaila kita kaniya, o nga ang kaluwasan labaw sa tanan, nga iyang giandam sa matag usa kanato, maugay ato ang inunta, hatagan o dako nga luna sa atong kasing-kasing. Amen. Munay gingon, mo kanay initiative sa Ginoo. The ultimate act of God's initiative is sending His Son to serve the world, no? Amen. Ang iyang ultimatum gayud nga initiative sa Ginoo sa pagpadala sa iyang bugtong anak dinis kalibutan ang maluwas ang tibuok kalibutan. O kanang kaluwasan, package na siya tanan. Naana na diya tanan. Ang ato lang yung pag-claim sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Amen. Yes. Kayo sa ang atong pag-claim na arata sa Osaka, ingnon taluna. Ato gayong naon-naon mga kaanakan sa Dios.
ang pag-angkon sa iyang panalangin, wala magbasi sa gilapdon sa atong hunahuna. Kundi nagbasi ka na sa gilapdon, gihabugon, gitason, gilagmon, sa gugma sa Dios diri ka nato. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Ug kanang maong gugmaha, naglangkob ka na sa iyang ingnon tag hisaad diya sa atong mga Biblia. Akon ang Dios nagsaad ngadto ni Abraham nga himuon siya nga dakong nasod. Aron diya kaniya mapanalanginan ang tibuok kalibutan. Sa ato pa walay pangutana ug walay makaingnon ta labaw pa ni ana nga atong mahuptan. Tungod kay ang saad sa Dios ngadto ni Abraham, imo usab ka nang naangkon. Ano man, tungod kay ang iyang panalangin nga imong gituhuan nga tuwa ni Abraham, imo sabna. Amen. Yes, Lord Jesus. Imo sabna. Sumara na, nagdepindi ka na nato. Matod pa, kung ang imong pag-ingnunta, kung ang imong giangkon, usahay gud kita ang ato mangong gitanaw nga panalangin ka na rang na kay ektarya-ektaryang yuta, na kay daghang kayamanan, na kay daghang kaing maing sakyanan, na kay maayong pamisti, dili na mao. Ang panalangin sa Dios dili nimo inunta matugkad. Ang panalangin sa Dios wala magbase sa mga material nga mga butang. Kundi kung ikaw nagaw-naahuna nga ang Dios naa sa imong kinabuhi, dato na kay ka sa tanang dato ning kalibutan. Amen. Nga naman, tungod kay, kung mabiyak kita nining kalibutan na, wala gitay madala. Tanawa ninyo si Abraham. Si Abraham, tuwa na siya sa kilira, tuwa na siya sa Ginoo. Nadala ba niya ang kayamanan nga gihatag sa Dios kaniya niya ng panahon sa pagtawag kaniya gikan sa iyang yuta nga natawhan? O gidala siya nga to sa yuta din gipakita sa Dios nga mao kanay iyang puloy-anan. Amen. O diya siya ingunta diya siya magtukod sa iyang panimalay. O diya siya magtukod sa iyang tulda. Kay sa unang panahon wala maning mga panimalay nga nindot. Tuldar may gipuy-an sa atong mga katigulangan. No? So kung mao ka na, sama usab kita kaniya. Kanimo, nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang imong naon-naon nga ikaw na ang pinakadato nga tao ning kalibutan. Tungod kay naa kay Dios, na ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. Sa ngalan ni Hesukristo nga atong Ginoo. Amen. Yes, Lord. Diya sa imong inunta, sa imong nahimutangan, ang imong patrabahoon sa imong kinabuhi, ang Ginoo na, ang balaan niyang espiritu nga naa kanimo nga naoy nagpadayon sa pag-initiate sa imong kinabuhi ug nagagiya kanimo sa pagtuo uban sa imong pagpangalagad kaniya sa tibok nimong kasing-kasing kalag hunahuna og kusog. Amen. Kay ni ana makahimo ka sa pag-ila nga ikaw na ang pinakadato nga tao ning kalibutan. Ayaw tuhoy nga kung naa kanimo ang tanang bahandi, dato ka. Ug wa kay Kristo, kumusta ka man? No? Sagad, ang mga tao naghunahuna, dato sila sa ato pa naan nila ang Ginoo kay ngano, daghan gud sila kadato. Pero ayaw ninyong tanawa nga ang kadato sa Dios anaa sa makita sa inyong mga mata. Ang kadato nga nagagikan sa Dios anaa sa iyang espiritu nga nagpuyo kanimo, nga nagpuyo og nagpataliwala kanimo tungod kay diha kanimo siya mao'y imong gitagaan og pagtagad. Amen. Sama nga ang iyang inisyatiba sa Dios sa imong kinabuhi, dili aron ka makapasundayag sa kadato nga makita sa imong mga mata. Kundi ang imong ikapasundayag ang mahigugma ka sa tibuok nimong kasing-kasing, tibuok nimong kalag, hunahuna og kusog,
ngadto sa Dios. Amen. Ug Yes. kining maong gugmaha, mao kini ang maghatag kanimo og konbiksyon aron diya sa imong kinabuhi mahimo usab ikaw nga kahayag ngadto sa uban. Amen. Yes, Lord Jesus. Kay dili ang tao mahimong kahayag tungod lamang nining iyang kadato nining kalibutan na. Kay kining maong kadato nining kalibutan mahanaw kini sama sa kadato ni Abraham. Ug inyong basahon ang libro sa Genesis sa kinabuhi ni Abraham, inyo kanang mabasa kung diin siya dadaa sa Ginoo. Mao na inyong homework. So kung inyo nang basahon ang Biblia, ang revelasyon sa Ginoo, maanaa ka ninyo. Ngano man. Amen. Kay ang Dios magapadayag sa iyang kaugalingon, sa iyang mga sikreto, sa diyang siya ang atong pangitaon. Sama ni Abraham. Wala siya mag-ingon siyang kaugalingon, ay himuon day kong dato sa Ginoo, ay himuon day ko niyang panalangin sa tibuok kalibutan, kundili ang iyang pagtuo. Ang iyang pagtuo, maong nisunod siya sa Ginoo. Ug diya sa imong pagtuo nga ikaw ng pinakadato nga tao ning kalibutan, bisan pagmingon ka, usay gud nagtuon tao no nga, naa kay daghang kwarta, dato ka. Ayaw na ang ingon ni ana. Ngano man, kung ang Dios walay utlanan, wala say utlanan ang iyang plano sa imong kinabuhi. Amen. Ganuan, habubo man kita og kinabuhi, apan ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi, ang iyang initiative sa matag usa kanato unsa, ang magpuyo kita nga madagayaon uban kaniya. Amen. Praise God. Hallelujah. No? Kumbaga, ang Dios nagahatag gayud siya og convince o nagakonvince gayud siya o nagakonbikto gayud siya sa tibuok kalibutan sa sala aron sila mobalik kaniya og iyang mabatunan ang iyang pagkamatarong. Amen. Ang pagkamatarong sa Dios mao gay gusto sa Ginoo nga motubo sa atong kinabuhi. Yes, Lord. Unsa nining mga butanga nga inyong makita, unsa kanindot sa palibot, unsa kanindot sa mga balay, unsa kanindot sa mga kabtangan, hibaw ininyo mga kanakan sa Diyos si Abraham, wala ni ana. No? Kung anaa pa kana kang Abraham, wala unta siya tingali hatagig relasyon sa Ginoo, wala makigrelasyon kaniya ang Ginoo. Kay saygod ang tao na ang iyang hunahuna, ang kadato ni adini sa makita sa mata. Ang kadato naa sa dili makita. Ang mao kanay matuod nga kadato sa tao. Ano man? Kaya nangalagad sa Ginoo, wala na siya magunahunaan ning kalibutan na. Unsa may kapuslanan, sumala pa sa giingon sa dato. Ginoo, nasunod ko naman ning imong mga pamalaod. Unsa pa may akong buhaton aron moadto gyud mo awan gyud ko nimo ngadto sa langit nga makaadto ko sa gingarian nimo. Oh, niingon si Jesus kaniya, ibaligya ang tanan nimong kabtangan, matud pa niya. Lakaw ibaligya ang tanan nimong kabtangan ug balik diri kanako. Ihatag dito sa mga pobre ug balik diri kanako. Okay? Usi kapuslanan na kay tanang kadato niya ipanghatag na sa nanimo sa kaulahian. Ngano man, tung kay lisod kaayo ang usa ka taong dato nga moadto sa gingarian sa langit kaysa kamilyo nga mosulod sa lubot sa dagom gilalimang ka. Unsa kadako sa lubot sa dagom bi? Ug mananahi ka kay balo jud ka anak. Unsa kadako ng lubot sa dagom. No? Sa ato pa, ang dato, dili gayud makaingnon ta, makadesidir pagdali kung daghan siyag bahandi. Susama ni Abraham, ang iyang bahandi, ang Ginoo. Ano man, nagtuman siya sa Ginoo. Gituman niya, ang kabubuton sa Dios kaniya, sa diyang gitawag siya sa Ginoo. Masaharagon na ninyo inyong Biblia. Di kita magtinapulan pagbasa sa atong Biblia.
Para diya sa atong pagbasa sa atong mga Biblia, na atay makatunanon sa matag karon ug unya di kita mag-uol ug walay sulod atong kaldero. Kay nga naman, ang Ginoo di man ta pakaulawan, di ta niya gutumon, nga naman, siya may tagiya sa tanan niya gutman ta. Ang tao usay gutumon tungod kay tapulan, no? Mo ni labing tinuod. Ang taong kugihan di gayud magutom, pero ang taong tapulan gutman gyud. Mo nang usay ang basulon sa tao nga ingnon ta naas kawadon ang Ginoo. Nganuman kay nagtuo siya ang Ginoo manaog bagud ang Ginoo aron maglungag sa imuhang pagkaon, magluto sa imong pagkaon, mangita para nimo, ikaw mismo, no? Manay gingon, kung kita mo salig sa atong kaugalingon, nga watay lihok, patay gihapon atong pagtuo sa Ginoo. Amen. So kikinahanglan nga atong buhaton kung unsay sugo sa Ginoo. Kay unsa man ang iyang paghatag kanatog inisyatiba kun wala say mahimo sa atong kinabuhi. Kining atong pamati sa pulong sa Ginoo, usay di ni sayon buhaton. Sa tao nga nagdali, sa tao nga wala maghuna-huna sa iyang ingnon ta ugma. Nganuman, kay kita wala tatagay sa Ginoo og ingnon ta katoy na katagbawan. Apan yatagan kita niya katungod nga makapanunod sa tanan nga naa kaniya. Sa unsa nga paagi ang imong pagtuo kaniya sama ni Abraham. Amen. Si Abraham napanunod niya ang tanan nga naa kang Kristo tungod kay nagtuo siya. So kung natay pagtuo mo sa kanang initiative sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya ang pagtuo ay gitanaw sa Dios sa atong kasing-kasing. Amen. Amen. So kung ang Ginoo naa siya ingnon ta gibuhat sa imong kinabuhi o sa iyang gibuhat sa imong kinabuhi, wala ka na nimo tagay o pagtagad. Kato pa, mutinir bagud na nimo. Dili na mutinir nimo. So gikinahanglan ginato nga tan-aw nato ang prinsipyo sa Biblia, dili ang prinsipyo sa tao. Amen. Ang prinsipyo sa Biblia. Kaya ang prinsipyo sa tao ginay hinungdan. Kung sama sa usa ka taong dato, ang iyang prinsipyo nga nagdato siya, pero nga nung wala ba niya, o nabaligya ba niya ang iyang kabtangan? Naglisod siya og desisyon nga iyang ibaligya iyang kabtangan og ipanghatag sa mga kabus. Nga naman, ang Biblia nagasulti ni Ana, nga niduko siya. Niduko siya. Ato niya nang hisgutan sa sunod nato nga panaghimamatay. Kay aron nga naatay inon ta makatunan. Kay diya sa atong pagkaton, makita nato kung unsa gayud kagamhanan ang Dios. Kaysa ang ato kung nagtuo manggutang ang atong Ginoo, no? Ang Ginoo nga atong gialagaran nga buhi, kutobra paghatag sa atong gusto. Dili na mao. Ang gusto sa Ginoo mo'y atong maangkon, dili ang gusto nato. Amen. Amen. Usay ang ato response, no? Kung ang Ginoo nagtawag naghatag nagali na ni sa iyang initiative sa atong kinabuhi, ang atong response dili. Sama ni Abraham, wala siya nagdumili sa pagtawag kaniya. Pero kita usahay magdumili kita sa tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Nganuman, tungod kay ang atong pagtuo nga mas maayo ang atong plano kaysa plano sa Dios. Amen. Hunaw-na aragod sa imong kaugalingon. Ang imong kaugalingon usahay, nagsunod ka lamang sa imong makita. Pero kung ang imong gisunod ang di nimo makita, samtang ang Dios nakigsulti kanimo, gimo siyang gipamati, gimong gisunod, mas maayo gayud kadto mo ay imong sundon. Nganuan, kay ang paglakaw ni Abraham, wala magbasi sa iyang makita. Nagbasi si Abraham sa dili makita. Amen. So mao nga nakaabot siya sa lugar nga diin gitudlo sa Ginoo kaniya nga magpuyo siya uban sa iyang pamilya. Og diya sa iyang pagpuyo ni adtong dapita,
sa haran, nga mao tay ginganlan niyag haran sa Ginoo, unsa may nahitabo siyang kinabuhi. Di ba na tinuod? Nga ang tibuok kalibutan na panalanginan tungod kaniya. Nan ikaw nga gipanalanginan sa Dios tungod ni anang imong kahimtang karon, ayaw sabta nga diha ra ka taman. Sabta nga ang Dios dunay maayong plano sa imong kinabuhi nga mas labaw pa ni anang imong damgo. Kay kung si Abraham wala magtuo nga diha ra siya kutob sa balay sa iyang ginikanan, nga ang iyang gituuhan sa iyang kinabuhi, nga unta dihara siya mo, ingnon ta dihara siya sa iyang ginikanan magpuyo. Pero tungod kay ang Dios nakigrelasyon kaniya, o misanong siya sa tawag sa Dios sa iyang kinabuhi. Amen. Ang pagsanong nimo mao'y gipangita sa Dios, kasi kanunay ka nang gisultian sa Ginoo, apan mo ingon pagyapon ko, tagay kog sign, Lord, tagay kog sign. Kanang magsigi tagpangayo og sign sa Ginoo, that is a sign of disbelief. Walay pagtuo, no? Wanay giingon, confused ka sa imuhang ingnon ta na pamatian. Or usay ang Ginoo baya no makigisulti siya pinaagi sa pulong. Sa pulong nga imong nadungog, ug i-confirm po na niya sa dihang naa ka sa imong pagbasa sa Biblia. Usay na gamiton ni mga tao, gamiton sa Dios para musulti siya sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mao ka nagsagad mahitabo nga dili maangkon sa tao ang iyang gipangandoy, nga diin ang iyang kabubuton mo iyang tumanon. Ngano man, tungod kay naa siya sa iyang kaugalingong pananaw, wala niya tanawa ang Dios. Amen? Kitang tanan, ikinahanglan mo respond kita by faith, with faith and obedience to God's revealed will. No? Kinahanglan, kung ang Ginoo naghatag kanimo inisyatiba, imo ginang i-respond. Unsaon nimo pagbalos? Nga naa kay pagtuo, naa kay pagsunod, uban sa kabubuton sa Dios nga iyang ipadayag kanimo. Amen. Hay mo shout out kita sa ato ang igsuon Jeffrey Tuba, maing gabi dia sa inyong nahimutangan o sa tibok nimong panimalay, panalanginan mong tanan dia sa Dios. Kumusta si Igsoon Amelia, uban sa tibok ninyong panimalay diha. Salamat sa Diyos nga nakapamati kamo, gang Diyos magapadayon sa pagpamuhat sa inyong taliwala. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. So, magpadayon kita sa atong tema. Og diha niini, atong makita kung naa kay gugma sa Ginoo mo ginang paminawon sama ni Abraham. Si Abraham wala siya naminaw sa Ginoo wa siya gugma. Mawita namatay siya sa tawag kaniya tungod kanay gugma siya sa Dios, no? Sumusunod kini atong hisgutan sa sunod nato nga tema. Ang paghatag sa Dios sa instruction sa usa ka dato, no? Og kanang maong dato tungod sa iyang nakita sa iyang pagkadato, wag ginan niya buhi iyang pagkadato, no? So kitang tanan dinis kalibutan sa mga dumuduong ra kita, di gid nato tan-aw ng atong kadato. Ato kita mo tan-aw sa initiative sa Ginoo, ang plano sa Ginoo, ang iyang plano, ang iyang pagpakigrelasyon kanato mo nay tagaan natog importansya. Amen. No? Kay diya sa ayang pagpakigrelasyon kanato kita mo sanong mas labaw pa ni ana ang atong madawat sa Ginoo. Ngano man naaman tay pagsunod kaniya. Usay daghan kay tagdili matalikdan. Kaning atong kinabuhi daghan kay kita giatubang. Apan kinahanglan nga kanang imong giatubang, imo kanang talikdan. Una nimo makabuot kung unsay plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Busa nining adlaw, mahimong sa imong nahimutangan ana ang imuhang ingnon na ang Ginoo namati sa imong kinabuhi, sa imong mga ingnon ta pagyangungo kaniya. Apan nganong ang imong pagpamati kaniya, hangtod karon wala nimo siya paminawa, ngano man. Amen.
Ug mao kanay gikinahanglan nimong sabton tungod kay di ka mapakasabot ni ana, layo ra kay ka sa pagsunod kaniya. Amen. Yes. So gikinahanglan nato nga atong ipahimutang kanang naang imong giatubang. Kay kung di na nimo biyaan, unya di ka musunod sa Ginoo, di gid nimo madawat. Mao na akong giingon sa unahan, no? So, usay ang tao ginatawag sa Ginoo. Apan tungod sa iyang mga kapakyasan, di po niya matalikdan. Tungod kay kanunay siyang na iyang gidisqualify ang iyang kaugalingon sa initiative sa Ginoo. Ano man? Tungod kay kanunay siya naguna-una nga dili siya worth it, no? Di siya angayan. Mao na usahay ang tao dili makahimo sa mga inisyatiba sa Ginoo. Nganuman, tungod kay naghuna-una siya nga dili ko angayan diha. Wa ko'y katakos diha. Sama ni Moises. Si Moises daghan sa kay balibad sa Ginoo, di ba? Pero ang Ginoo ang gimatuman bisag unsaon ni magbalibad. So kining adlaw mahimong sa imong mga nagkalain-lain nga rason nga dili nimo wala nimo makita ang inisyatiba sa Ginoo sa imong kinabuhi. Og diha ato kanang tan-awon sa sunod natong panaghimamatay. Kaysa imong pagbalibad, no kanang bitong imong tan-awon kanang imong gidala-dala, unsa man imong mga gidala-dala. Ang imong disqualification, ikaw ni naghatag og qualification, ikaw sinatag disqualification sa imong kaugalingon. Usay mao na ingon ni ana ang tao, no? Pero si Abraham baya kung atong naon-naon, wa niya tagaig pagtagad unsay naa niya. Maayo ba siya o dili ba, no? Basta nisunod ra gid siya sa Ginoo. O si Moises, di sa to siya maayo. Tungod ko kung atong naon-naon, o siya ka mamatay tao, di ba? Pero nga nung gigamit man siya sa Ginoo, no? Si Abraham, nga nung gigamit siya sa Ginoo, ato nang ikumpara ba ang mga mga kinabuhi sa mga alagad sa Dios? Ato ra na silang kakuhaan og mga example, pero di ta ka kumpara nila. Nga naman, ay kung ikumpara nimo ang imong kaugalingon kanila, no? Di ka pari mo yung di man ko parihan ni Abraham, di ko parihan ni Moises. Di kini mo madawat aun sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa iyang initiative sa imong kinabuhi. Kay kanunay man lang ka moingon, no? Di man ko angayan ana, no? Awa ko dili man na mao, no? Usay gud kasagaran ang tao bisan gipasabot na siya, di lang gyapon siya magpakasabot. Nganuman, ay kuhaan niya katungod ang iyang kaugalingon sa pagsabot. Mao na nga, ablihan, magampo kita, ablihan ang atoang mga espirituhanong panabot, o nga makasabot kita sa plano sa Dios sa atong tagsatag sa kinabuhi. Amen. Kay diya ni ana, ang imong pagsabot, kung unsay plano sa Ginoo, nga imong ili-down, imong kaugalingon ngadto kaniya, sama ni Abraham, ang iyang willingness sa pagsunod sa tawag sa Ginoo kaniya, mao to'y nakaingon nga nibiya siya sa panimalay sa iyang ginikanan, no? Amen. Ug ang iyang willingness ni Moises nga muluwas siya sa mga tao nga gipadad-an sa Ginoo kaniya, mao to'y nakaingon nga naabot sila ni atong wilderness, ni atong kamingawan. Og ilang nasugakod ang 40 ka tuig sa ilahang pag-inuntalatas ni atong kamingawan. Kasi may kataas sa kaytong 40 ka tuig, no? Ribawan may nato mga kanakan sa Dios nga ang sa Ginoo ang 1,000 ka tuig usara na kaadlaw sa Ginoo. Amen. So diri atong hisgutan sa sunod natong panaghimamatay. Tungod kay niining orasa di na ta makaabot kay naapatay laing buluhaton, so ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato. Kundi kanimo wala ka pa ingnon ta man wala pa di si Kristo sa imong kinabuhi nining orasa,
Ang Dios nga nagatuktok sa imong pultahan, ug imo siyang ablihan, pasudlon nimo siya sa imong kinabuhi, ubanan kaniya sa tibok nimong kinabuhi. Amen. Musaw siya uban kanimo, mukaon sa kauban kaniya. Ug diya sa imong nahimutangan, ug nakadungog ka sa tingog sa Dios sa imong kasing-kasing, ayaw patig-ahang imong kasing-kasing, sama sa gibuhat sa atong mga katigulangan ngadto sa panahon nga naa sila sa ilang pagkarebelyoso sa Dios. Nagrebelyon sila tungod sa ilang gibati. So di kita ino nato, ato bang sundon ang atong mga katigulangan, ingon sa ayaw kamo pagsunod sa inyong mga katigulangan. Mo na inyong basahon na sa inyong libro sa Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7 ug 8. O sa atong mga Biblia, sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 2, ang Diyos nag-ingon, umadungog ninyo karon ang tingog sa Diyos, sa diya sa inyong mga inunta, kahimtang, matod pa niya karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Kaluwasan, pabor kini nga dili ikatandi, pabor kini nga dili ikahatag sa tao kaninyo. Kanimo, kanako, kanatong tanan, walay pabor nga ikahatag sa tao diri kanato. Gawas kun ang Dios maghatag og pabor kanimo. Amen. Amen. Yes. Mo sa nining adlaw magampo kita. Hallelujah. Himuha kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo, kay ang imong pag-ila nga si Jesus imong Ginoo, ug ang imong pagtuo nga si Jesus mao ang gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ka. Amen. Ug ang maong kaluwasan walay makaagaw ana kagikan kanimo. Musa mag-ampo kita. Sabat sa atong pag-ampo, himuha ni nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Amen. Amahan nga naa ka sa langit, Amahan nga naa ka sa langit. sa ngalan sa imong bugtong anak nga mao Ginoong Hesus, Sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. ani amidol ako kanimo Dios, Kaniamidula ko kanimo o Diyos. nga usa ka makasasala. Sa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo ako. sa tanang kong mga sala Tanan kong mga nga sala. nahimo bato kanimo Nahimo bato kanimo. sa pulong, Sa pulong. sa buhat, Sa buhat. ug sa nauna. ug sa una. Hugasi ako Dios Ugasi ako o sa Diyos. imong hamili nga dugo, Sa imong hamili nga nga imong dugo. giula Na imong giula. ngadto sa krus sa Kalbaryo, Ngadto sa krus sa sa Kalbaryo. tanang kong pagkadaotan. Tanan kong pagkadaotan. Sukad ako nahimugso Sukad ako sa sabakan sa akong inahan Sa akong inahan. ug hangtod nining panahon na. Ining panahon na. Ug karon dayon Ginoong Hesus, Dayon Ginoong Hesus. giablihan ko ang akong Gabrihan kasing-kasing ko ang kasing-kasing. ug sumulod ka kanako. Sulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri Ang kanako. hari kanako. Ikaw na Ikaw na. ang magtultol Ang kanako. magtultol kanako. Magiya kanako Magiya kanako. sa pag-alagad kanimo Pag-alagad sa kanimo. tibokong kasing-kasing, kasing-kasing. tibokong kalag, Tibokong kalag. unahuna Unahuna. ug kusog. Ug kusog. Ug diha sa espiritu, Diya sa espiritu. ug sa kamatuoran, Ug sa kamatuoran. kung ikaw Na simbahon. ikaw simbahon. Nalaygon ka o Diyos, Dalaygon ka o sa walay Diyos. katapusan. Walay katapusan. Ining tanan, Kaning tanan. akong gipangayo, Akong gipangayo, gipasalamatan gipasalamatan, sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Salamat o Diyos Sa ngalan. sa imong mga pulong Sa imong mga nga akong nadungog Akong nining nadungog. orasa. Ining orasa. Ug tabangi ako Diyos, Tabangi ako Diyos. na diya sa imong tingog, Diya sa imong tingog. ako makaila Ako makaila. sa ngalan ni Sa Kristo. ngalan ni Kristo. Amen. Amen. Ug amen. Ug Ug amen. Ug amen. O kinadawat na nimo si Jesus nga atong Ginoo manduluwas. Ang Biblia nagaingon sa libro sa Juan Kapitulo 1 versikulo 12. Alam niya atong tanan nga midawat og mila kaniya, yatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Yes. O Lord. kanahimo ka namang anak sa Dios, mayon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Og diya sa nangingapin niyang grasya, yatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Ang walay Yes, puas nga panalangin, i-claim nimo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Yes, Lord. Ay nining mga panalangin na, imong maangkon, pinaagi sa imong pagtuo Yes, Lord. sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo.
Amin. Daghang kay salamat sa inyong pagpamati ug ang Dios magapanalangin, magapauswag, magapamuhat sa inyong tagsa-tagsa kataliwala. Ug ang kalinaw sa Dios mag-uban kaninyo. Dalaygon ang Dios walay katapusan mo sa ang tanang dungog, ang tanang gahom, himaya, kadaogan, pasalamat. Kaniya ragayod sa ato buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the Daghang kay salamat. God bless us all and we love you all. Ay mo kalimot sa sunod natong panaghimamatay. Lord. Gitagan kita sa Dios sa maayong lawas kinabuhi sa sunod nga adlaw sa Huwebes. Amen. Amen. So, God bless us all. Love you all. Bye. Ayaw mo kalimot. Shalom.